Narang imong sweldo. Thank you, ma'am. Unsa man? Mao ba to imong last performance? Dili na ba gyud na mausab ang imong hukom bisag akong palapuan pa ang imong sweldo karon. Patasan ako. Ikaw man sa akong finance, mupaulit ako sa amo. Pero sige lang, ma'am. Kung makabalik ako din sa syudad, mukontak lang niya ako nimo. Okay. So nice to have you. It's also a pleasure working with you, ma'am. Thank you so much. Okay. Sir, Oh, try mo kape, sir, oh. With cream. salamat. Sir, tinuod yun nga imong huwaton si Dong Ramil? Oh, ising. Ganinar kong sige kontak sa iyong cellphone. Sige lang rin, pero huwag mo tubag. Hala, no? Nga naman kaha, sir? Nabalaka ko sa mga anak ising. Di ko mahimutan. Kung di ko makasiguro nga luwas sa peligro. Pinangga yun ay mo si Dong Ramil, sir, no? Oh, ising. Pinangga ko si Ramil. Muna nga, dili gyud ko mubabag bisag unsay ang gusto na makalipay kaniya. Kuya, sir, mabalik na ko akong buhat dito silong, sir, ha? Kung alang unya, panalit, ipakuha na nimong kasa. Tawagan ko, ha? Oh, sige, ising. Sige, alis ako, sir. Salamat. Ramil! Ramil! Asa ka? Ramil! Bay, sorry kayo, bay. Kadang hagba ni mo, bay. Sunod, pagtanaw sa mong gilaktan. Sir, sorry kayo sir. Ah, buisit ka! Sir, sorry ka, sir. Basta, doon ko na. Leo Del Pino ko, bay. Ay, bay, basta. Basta ba yaw, ano may gunta ni Lula? Ay, dili naman, manam sa to na ko, kay ako naman itong gibayaran. Oh, bay, salamat kayo. Oh, sige, okay Ikaw ra. ginagluwas sa ang pagutom ni Lula na Okay tubig ra. na. Okay ra. Salamat kayo. Sir, pasulon ako no kani Ma'am Carmi sa office niya. Oh, sige, miss. Thank you. Oh, bay, husband ko. Okay, salamat ha. Okay ra. Thank you. Good luck. Sige, bay. Masoto na ako. Sige.
Dong, hain man ang akong apo, hain man si Leo. Huwag mo nagsuon kita, Lola. Ha? Nalakop ko pangitan tibok merkado. Pero wa man siya dito. Ginoo ko, tingali ko sa siya nahitabo. Lain na ba yun ang kubas akong dughan? Di lang tamo ganaw nagdautan, Lola. Pastilan ng taon, uy hain naman taon ni. Dong, mahimo ba? Ani lang ota. Sa din ni Dong, aron na ko ikasulti-sulti. Lain ko kaya paminaw ko sa akong... Naunsa man kain din hitabo ng akong apo. Uy hain makain taon ni. Ay ka bala ka, Lola. Manata ka. Akong ipasalig nimo. Wa nay magbinuang kang baylio. Unya lagi? Hain man siya Dong, hain man. Hain man in taon ng akong apo. Pastilan ginoo ko in taon. Hain man in taon ni siya. Anong pa man mo uli? Yes, come in. Ma'am, good evening. Come in. Lingkod, Thank you, ma'am. ikaw mo ay nangita na ko. Yes, ma'am. Gusto ko mag-apply og waiter or bartender. Wala pa may hiring ron. Well, tawag-tawag lang. Kaya kung makinahanglan mi, ikaw ang una kong ipasok. Salamat. Salamat kay ma'am. Akong calling card. Tawag-tawag lang unya ha, in case nga makinahanglan mi, ikaw ang una dayon akong ipasud. Unya, andama lang ang imong papers, imong resume, mga police clearance, para kung in case na ana, ready na ka, di ba? Okay, ma'am. Ma'am, salamat ha. Di na ako magdugay, ma'am. Gawas lang ko. Kadiyot, wa pa ka magpaila sa imong ngan. Leo Delfino. Nice meeting you, Leo Delfino? Yes, ma'am. Leo Delfino. Unsa siya ni Leia o ni Santi Delfino? Ma'am? Sige. Panawag lang ko niya, Mr. Delfino. Okay, ma'am. Thank you. Okay. Unsa ka siya ni Santi o Leia Delfino? Unsa kay ilang relasyon? Kalibutan ta, kahibungan nga nung managlahita, sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw